Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Karon magtimbang-timbang na pud ta og color mo gini akong trabaho niya. Ako'y customer nga mga babaeng kusgan ni sila Ini sila babaeng pure, nagtuo siguro sila nga babae ni sila tinuod. Hindi mga bayot, may tanan dere. Di ba may babae sinagtuo mo babae ni babae raming kusgan, dili mi tinuod ng babaeng gamhanan. Basta virgin nga buhok, magbisod ta og color. Karon pagkahuman, udong sa kudiri. Dara ko diri ha, ay just pag drama-drama diha. Ingani siya mag-vlog-vlog yot, mag-istorya kay ikaw ra usam radyo kag irong buang. Di lali mag-vlogger. Lah, ano man ni oy, di nang ko kama. Sa kinitangtang sa taani ato ang mga host kay ingani gyud ang trabaho. Kuyaw kay may tubig kay ingani ang style Ba, guwapa. Kay banlaw nato, banlawan pa nato isang babaeng kusgan. Ako kabanlawan sa patamang puno. Ito sa na sa juta. Pagka babae na mo diri makita asa naman dapit sa kaulan. Wasa may kuno. Ambot. Ngani ni mga babae, oy babaeng kusgan. Banlaw ko og buhok kay kani siya. Misyo sabi kay ni tuo siguro mo babae ni pero ang bitaw bibihya yung unggoy-unggoy aning agtang bitaw kay wala na nanubo na nalagas man. Nalagas man eh. Wa man ta ni nalagas, nagamay bitaw siya. Nagamay gud siya ay. Ano man ni uy, ani di ay? Ano man, kinahanglan dili mo stop. Ano mo time na makalipat ko, tapos bitaw. Pero na pa kay mo ha. Ana kay ako. Na kinsa gusto kita mo tubo ng balhibo ng agtang, kan unggoy-unggoy mingan sa Tagalog. Na ganahan mo pagpalit uroy mo anong kapirigad Barbie. Gusto mo ma-Barbie na yung agtang. Nalagas ng mga unggoy-unggoy, mga Jima Cross. Humok naman kayo mong buhok ko, di na para itong bago pa. Buhi na imong pagkababay. Nga karon magtrapo sa akong buhok ha. Ngani ni siya ang rule sa akong pagkababay. Mo gini perminti akong trabaho basi color ng mga human being. Mapakulor na gini siya. Sa una, ayang buhok ani medyo dark gid siya. Wala gini kuluran karon pa. Kaya nagtuo siguro ni siya o virgin pa. Virgin pa ka ang lula ani. Mapakulor ko pa nagsae para gwapa po tag buhok. Kaya dili po ka magpakulor imong buhok always sa po maboring man po ka. Pero ang parehaan ni bitaw niya babae ni siya kusgan ha, dili ni siya babaeng tinuod. Mura na siya babae tan-awon kay ngano. Iinom ang muli siya daghan kaayong kuan. Sa itong giinom day? Mirasol S. Dili oy nga na dyan ng mga bayot. Pamation di ka kaanyag. Kain po di ka babae pamati. Daghan di akita ning kalibutan na. Di ba? Pila kabuok bayot sa kalibutan na karuno. Wala dyan nag-assess anak mga pila na kabuok bayot. Amo ang dapit, aning buhol. Pila na nang kabuok. Pila kabuok gagmay. Pila kabuok dagko. Magchika-chika lang atong role ani kay tila imbuhaton ani ipatong ko ni mong diha dai ana ipatong di kay atong tuyokon mo tuyok sa kuno mo po ni mong style ha mo ni ihang beauty di ara ganahan mo mo tuyok mi ganahan mo ani ato ni siya paato bangon di kay babae biya ni kili tagamay aron makita ni mo kaanyag di kaning mag-video ka kinahanglan jud ka muting ug kay aron ka nay chika diha dapita. Nga kay kani sila gadali pud ni kay taga-asa ga mo day tagalubok sila nya ang yang gusto ni ang buhok dili kay mo hayag ang yang pagkababae kay yung customer nga di ganahan og hayag ang buhok basta giriban nga buhok rebanded biya mo sila ni kabulat nakalabay day mga tulo no upat na ni October nya ang yang buhok sa una wala pa ni nakasway og kanang warscope nga ko ano ba rebanding katupa niya karon nagwapa nag-iimok sige ni pabunak kay bisyosa lagi nag-spray day ko ani og porosity balancer ba para di madaot sa ni ilang buhok dami kog mga bayot atong customer no kay libo kaayo magsige binayot ani
Una ato sa gingan na kay aron dapit sa punuan mo sa unahon. Pero humok kay ang buhok as in. Super gyud ka humok. Mura gyud og gibutangan upuan. Argan oil. Ang kanito usa ka babaeng kusgan tanang buhok ani oo. Wapa sad kay sa nga tanan. Anyag sad kay siya. Banlawan nato ni kay aron magwapa pud ang buhok. Nindo to mabunakyol kay magwapa gyud imong buhok dili ka magmahal. Kinahanglan jud mo suway jud mo bunakyol kay aron makabalog jud mo nga ang bunakyol di ay is powerful kay sa buhok. Sige og pakita ng mga human being. Trabaho tagbuhok kay mo mo di content na ako ang maglisa na ko lain maato ko atong kasada maglakaw-lakaw ko dito. So na ko i-content or atong mall magrampa-rampa nga bawal pud sa mall pasudlon di man ta pasudlog video oy. Kuan jud sa daag buling usa pa nato butangan og treatment kay so po nang imuhang buhok nga dili so ra nato butang bunakyol porma no. Amo ani mga katagupa mga sister company ni kay pareha man migipang bati mi kaanyag ipamati mi kaanyag lain po kaayong bayutan nga lalaki kay tagnawong lain po kay bayot ya lalaki Minus kay. barako kay kagnagbuhay lain pud oy nya mo ari ta diri ma'am ha di ko na ari ma'am kay to san ibalin na nga to ang kamera ma'am kamera action ari ka ma'am kay ari na po ni siya lapita kay nya kani karon siya to po ni butangan og treatment butangan ako ni siya og kani og si Bonacure para magwapa ni imong buhok wa para ba niyo kasuwayin pa itong igsuon sa pagtuo okay kani lagi ang Bonacure wala man gyud nakabalo kay ani na para ni iyang buhok o nga giriban po ni isa gamit mo rebanding din mga Gemma Cross giriban Gemma Cross po ni iyang rebanding mo ni ang buhok karon dito ang mura jud ngani ni siya gahi gyud ang buhok basta riban ug kanang mga ordinary ba di niya paghilabot kinahanglan jud mo pariban ta og mga mahalon kay aron gwapa kag buhok pariban man po ni ang mga Gemma Cross ng mga uan gamit kabalo na mo sa Gemma Cross para muhumok in taon ni kay Ginoo ko di man pangaway ni ato ang mura jud alambre ni ang buhok dagko ay grano niya tustigon lambiton kalas di kay Bonacure o basta kani mga buhok ng giriban o mga ordinary nang dugay kay humok ba kaging dugay mawala pag suyok mo na ng mga medisina ilib na po nato ni siya mga 15 di ay mura jud nauga ang iyang pagkababae ay nauga day naughan in taon ni mura intag basta ka ng liki hindi ko yung pangaway niya to mo na moingon ta mo diha nga ako kuno kanang di ko maldita ha mo magbuol ko anang mga trabaho rin yung mga Gemma Cross o kay inigani bitaw ni mo diri mo rin tag doktor aning buhok na pero Ginoo ko arang gahias sa mga buhok di rin ka masudlay ug ako sinibok ingani no magaguod yun siguro ko kaayo gahi kay itong buhok murag alambre malipayon lagi ni sila sa ilang buhok na pamati nila nga silang buhok kawayon. Muni ang buhok na ato ang give Bonacure gwapa na ito kaayo ya dapat usa ka babaeng kusgan nya ato ni silang tuyokon kay aron pud kun mahugyaw ba ito patuyokon ni sila i-rotate ato nila lang pagkababaye dara o gi-rotate di ka ganahan ani mangita mo gi-rotate la i-rotate ganahan ka isang i-rotate kay aron magwapa ilang mga buhok in sopen yun sa kaanyagan ang ilang mga buhok ngani ni sa basta Bonacure kaanyag yun atong mga buhok dapat usapod babae po ni sila mga kusgan ako ni sila mga isuon sa pagtuo hindi sila babaeng tinuod babae mong tinuod day babae sila babae kusgan pero tinang humuka ani ang buhok o kaganihan ani butlang ana jud na basta pag kuanta ka ng Bonacure mohumok yun ang buhok pagkaabot ani mga 1 week ana magwapa ni jud kaayo imong buhok dili jud ka magmahay ani ato ang Bonacure treatment asa tong Bonacure kani siya wala na ko dili pakita nga nag-steamer ko kay madugay ka ita dapat usa nato ka igsuon sa pagtuo ato po ni siyang tuyokon tedeng agoy nagwapa gyud namo ang ganda di lagi mo tuyok gahiya man kag lubi day ya gwapa na po kay siya ubuhok o di ba di kaganahan ana o
nakulura na siya, nagwapa na jud kaayo. Nga na siya. Kulura ni iyaha, wala na ni treatment kay magpa-treatment pa siya dali ra kay oras gabi na ya muli pa mangguni sila og kuan Surigao. Asa na? Di kan sa Panglaw matupad sa Surigao dayo kaayo no. Sa kay sakyan nila karon kung gusto sila mauli na kuno. Magpakyaw ko na sila gabalabal. Maayo jud kaayo. Bitaw sa tanan nagtanaw din sa akong mga video, daghan kay salamat. O sa sunod na tong kita-kits sa ato ang paanyag og buhok mo na ni si Miss Darla, ang babae kusgan o tapoy usta ka babae Barbie doll. O di ba? Gwapa na kasi mga buhok o. Kani siya babae gyud ni siya sa unsaon pa nato niya. Gahi ako na niya og kalag. Daghan kayong salamat sa inyong panlantaw din ha. Sa sunod na to kita-kita. Salamat kayo. Bye-bye. Bye-bye.